Kini ang sulat pastoral sa upat ka diocese sa Simbahan Katoliko ang Davao, sa Digos, Tagum ug Mati. Panawagan sa kaluoy sa Dios, pagbag-o sa katawhan ug hustisya alang sa tanan. Kinutro gikan sa libro ni Propeta Amos, Kapitulo 5, versikulo 14 ngadto 15. Nagkanayon, maning kamo pagbuhat sa matarong, dili sa dawtan, aron mabuhi kamo. Ikahi ang dawtan o mahala ang maayo, ipatulhay ang hustisya diha sa mga hukmanan, basin pa kaluy-an sa Ginoo ang katawhan. Mga igsoon, ipasikarbo nato nga kita usa ka Kristiyano nga nasod dinhi sa Asya. Usa ka nasod nga bulahan tungod sa pagtisok sa liso sa pagtuong Katoliko dinhi sa Yutang Pilipinhon na nagpadayon pagpuputi ng pagtuong Katoliko. Gasahan o duha ka mga santo, San Lorenzo Ruiz o San Pedro Calungsod, kamihatag sa ilang kinabuhi alang sa Dios. Kung sayod kita nga naghanpang mga Pilipino nga anak sa langit nga nagpuyo sa kinabuhing balaan. Ang pagkabalaan, mao gayud ang tuong sa Dios alang kanato. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, usa balaan na ang inyong kaugalingon, kay ako balaan man. Mga kaigsunan, kila ang atong nasod nga ehemplo diha sa malinawon nga pagbag-o binasi sa duhana ka EDSA revolusyon nga nahitabo nga nagdala sa kabag-uhan sa paggamhanan. Apan ang sakit panandungon kay wala nato napadayon ang diwa sa malinawon nga pamaagi sa pagbag-o. Ang gidungtan nato nga korupsyon mibalik ug mas daong nga grabe na hinuon nga pagpangawat ang nahitabo. Bisan pa sa duhana ka people power revolution ang miagi apan ang korupsyon nagpadayon. Sa nanghitabo sa atong nasod karon nawala gayud ang pagpaningkamot sa pagkabalaan ug ang kultura sa sala ang mipatigbabaw ilabi na gayud ang kultura sa pagpangawat ug ang kultura sa kamatayon. Makauulaw nga hulagway sa atong nasod. Kini ang hinungdan nga kita midagop sa Dios diha sa pagampo. Sugod niadto October 7 hangtod niadto Nobyembre 23 nga mga ang solemnidad sa Kristong Hari ato gipangayo ang kaluoy sa Dios alang kanato nga mga magkasala. Kita nagtuo man gayud nga kung kita mag-ampo, magpaubos sa atong kaugalingon o magbaso, ang Diyos pamati kanato o ayuho niya ang atong nasod. Kini ang hinungdan nga wala kita'y hunong na nag-ampo alang sa kaluoy sa Diyos alang sa nasod. Apan bisan sa kangit-kit sa hulagway sa atong nasod, mga igsuon, dili kita mawad-an ang paglaom. Ang hiya sa paglaom, nga ato gihuptan dili man gayud mapakyas, kanato kay kini gitisok man sa Espiritu Santo diha sa ato mga kasig-kasig. Ang tawag sa pagbag-o, magsugod man diha sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Mao nga kini ang atong giauhag karon alang sa tanan nga mga magtutuo. Ang tuig sa humiliyo sa paglaom mao ang magdala sa matag magtutuo, matag Kristiyano, ng mga pamilya, mga miyembro sa atong GPK, o mga apostolado o diha sa atong mga parokya, sa kainit sa pagbago sa kinabuhi.
Dili kita magpadala sa kultura sa pangawat o kultura sa pangaway, bili sa sagrado na kinabuhi. Apan ato ipakita, kita adunay kaisog sa pagbagpo sa atong kinabuhi o sa atong nasod. Ang atong simbahan Katoliko, kanunay nga nagtudlo kanato, dihas pagingon, ang tanang Kristiyano, bisan unsa nga estado sa kinabuhi, itawag ngadto sa kahimpitan sa pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi. Ang tanan gitawag sa pagkamalaan, mga kaigsuonan, ini atong ko'y andiha sa atong kinabuhi. Ang taliabot ng panahon sa Advento, mao ang panahon nga kita maglikod, magpapusog sa tawag, sa pagbago sa atong panahon karon. Diha sa atong paghangyo sa kaluoy sa Dios o pagpaningkamot sa pagbago sa atong kinabuhi, kita nahimong asin o kahayag sa atong nasod. Ipakita nato nga ano na pa'y kahayag taliwala diha sa kahingkit. Kita ang kahayag sa kalibutan sama sa giingon sa atong Ginoong Kristo. Taliwala sa kahingkit, kita maningkamot nga magpatigbabaw ang hustisya dinhi sa atong nasod. Kini ang atong singkit karon. Hustisya alang sa tanang mga Pilipino. Ipanalog ta ang atong singgit sa hustisya. Kasuhan ang mga naa sa gobyerno o pribado ng mga tao kahilambigit sa mga flood control scams o uban pa nga korupsyon diha sa atong gobyerno. Ipakita ang aduna pa'y gamhanan o adunahan na manubag sa ilang mga kasalanan o dili lamang ang mga kabus. Justice is for all. Prisuhon o ikulong ang mga tao nga nahilambigit ng hilabot diya sa kwarta sa gobyerno o sa kaban ng bayan, samtang giatubang nila ang ilang mga kaso. O sa katapusan, ang makuti o mabinantayon nga katawhan diha sa mga proposed budget alang sa tuig 2026 o sa umaabot ng mga katuigan. Ini mga iso ng atong singgit isip ko sa kasimbahan. Ang dokumento Evangelii Gaudium nagtudlo nga ang simbahan dili kayo magpabilid niya sa kilit-kilit lamang niya sa pakigbisog alang sa hustisya. Ang simbahan magkasinggit kayo alang sa hustisya sama sa mga propeta. Klaro kaayo, hindi diya sa pulong sa propeta Amos nga nagkanayon. Ipatunhay ang hustisya diha sa mga ukmanan, basin pa, bisan pa, kaluyan kita sa Ginoo ang katawhan. Sa katapusan, mga kaisuunan, o among mga magtotoo, ang tanan natong mga pagpaningkamot diha kayon, tiningdalhon diha sa pag-ampo. Iampo nato sa Espiritu Santo nga namdagan kita sa atong mga figura. Pangayoon ta usab ang pangama sa atong mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Na sa kanunay niyang iampo ang atong pinakang nasod nga Pilipinas. Uban usab ni San Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz ng mga Pilipino nato mga santos. Ining pamahayag pastoral ipirmahan sa atong mga obispo sa Daddy Tama, si Most Reverend Romulo G. Valdez, obispo sa Davao, Most Reverend George Rimando, Auxiliary Bishop sa Davao, Most Reverend Guillermo Afable, obispo sa Bicol, Most Reverend Midil Asio,
ang obispo sa Tagum, ug Most Reverend Abel Siapigo, obispo sa Mat,